Good morning mga kabungot. Ang oras karon alas 6 1 ng Pebrero Petsa 12. Mauna niya ang sitwasyon diri mga kabungot katong tulay sa SM Marikina. Kilom-kilom pa ni kabungot ug mao kani sitwasyon karon meron nindot tay kabungot nawa na tanawa last year ay mga bagya ya diri kabungot ila na po ng bangagan kay diretso oy kabungot murag na may kuan kabungot nainit kay nagsunod bike kabungot mao ni sitwasyon diri kabungot sa tulay sa Marcos Highway sa Marcos Bridge na nagsunod sa ito ang kabungot na nagbike ng bakante abante lang sa kabungot mga kabungot tingnan tanaw na kabungot kasting ninduta sa karsada kabungot wala tayo ang padungog na tipulo pero padungog ko ba na build up na ang traffic mga kabungot mao na ni kabungot vlog ano mga tayo trabaho ng giatay no seryoso talaga na sa likod akong bike kabungot nahinay lang tani okay marawag na tani sa kabungot taghaan na kaya pagkasbaktas di kabungot bata kabaktas ka so nabubaktas sa tamang-tamo yung kabungot na nagpapalong ko rin mauna na sa kabungot bakit pa doong mga trabaho kabungot karon kung na tagnaw kabungot salubong nato ning mga sakyanan ni kabungot pero labi na ako makusagatan kabungot delikado din ni kabungot hindi karon dito ang kabungot pagsabagdas na rin abong ito delikado ka niya ang constant kabungot sugat ang wasgan lang kabungot disgrasya kita ni kabungot kabinuang ni kabungot mag-jeep kabungot palang ni kabungot marmos nakasinga nyo kabungot nagingod rin kabungot hala break kabungot hala padulong na kabungot hala kabungot hala sa ayaw kabungot prino ni kabungot tubangan kung ato anay pa ako delikado ka ng kabungot ganda tama na kabungot tira musodod ni kabungot delikado ka ng kabungot